Ang gianggaan nga primetime queen sa Kapuso Network nga si Marian Rivera nagsaulog sa iyang adlaw Natawhan karong adlaw. Mapasalamato ng aktres sa mga mainitong pagtimbaya ug mga panghinaot nga iyang nadawat gikan sa iyang pamilya, kahigalaan ug mga fans. Si Marian nagpangidaro na karon og 38 anyos. Mas nisidlak ang iyang karera sa showbiz human nila gihimo ni Ding Dong ang remake sa Mexican series nga Marimar niadtong 2007. Human niadto ubay-ubay na nga mga movies ug teleserye ang iyang gibidahan. Nakadawat sab siya og mga pasidungog gikan sa mga inilang award-giving bodies sa industriya. Si Marian, commercial model ug recording artist sab sa kansang album nga Marian Rivera Dance Hits, nakakuha og 2-time Platinum Record Award sa Philippine Association of the Record Industry. Sa mukabat 26 million followers sa Facebook, si Marian ang nagpupot sa titulo nga the most followed Filipino celebrity sa maong social media platform. Napili sab siya isip usa sa mga miyembro sa selection committee sa Miss Universe 2021 ang ipahigayon didto sa Israel.